Hello, maayong hapon mga igsoon. Niya nasagdaron sa pagpadayon sa atong pagtuon. Sa ikalima na ni kaadlaw no sa atong pagtuon padayon ta mga igsoon og atong part 4 ni tapos kita no kabahin kadto sa unsaon nato pagsulod sa gingharian sa Dios. No diya sa pagdawat nato ni Kristo Jesus no. Usa sa mga gikinahanglan og newness kabaguhan sa tumang kinabuhi. Ug dinhi karon sa ikalima mao kining pagkamatarong no diha sa gingharian sa atong Ginoo. Ug dayon diri sa Matthew no sa chapter 6 verse 33 diin naga isulti kini nga but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. No? Unahon papangitang gingarian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. So ug ang tanang igadugang lamang sa binisayang at pinalungan. So mga igsoon, so ang gingarian sa Dios na atong basahon no nagtuon man tabahin sa gingarian kung nata sa pagkamatarong sa gingarian sa Dios dinhi sa Romans chapter 14 verse 17 kay ang gingarian sa Dios dili mahitungod sa pagkaon o pag-inom kundi mahitungod sa pagkinabuhi nga matarong. So mo ni mga igsoon no, klaro kaayo nga ingon nga mga katawan sa Dios mudawat ta nito og niila sa pulong ni Kristo. Hallelujah. Kinahanglan kinabuhi kita nga mataron. Dinhi usab sa Matthew 18 no 3 to 4 nagaingon diri og mingon siya hinumdumi kini gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa bata dili kayt kamo makasulod sa gingharian sa langit. Nang gipakasama sa usa ka bata no nga kun mahimo ta nga mahisama ta sa usa ka bata no makasulod ta sa gingharian sa langit. So usab ni ang kinaiya sa usa ka bata mga igsoon. Ang kinaiya sa usa ka bata ana kanunay ang pagtuman no sa kabubuton sa iyang amahan no. So tanaw na to atong mga anak sa panahon nga naata isugo niya. So tumanon niya ni nga malipayon. So mo ni ang buso sa atong Ginoo mga igsoon na may sama kita sa usa ka bata nga kanunay naga-submit no nagatuman sa kabubuton sa atong amahan. So mo ni ang buti pasabot sa maong verse mga igsoon. So ug dayon ana diri no nga pangutana unsa maning pagamatarong unsa may atong buhaton o gikinahanglan aron mahimutang matarong atubangan sa Dios. Now diri sa Romans chapter 1 verse 17 kay gipadayag sa ebanghelyo nga pinaagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gimatarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. No? So kay gipadayag sa Dios ang ebanghelyo nga mahimong ang pagkahimo natong matarong pinaagi sa pagtuo. Nung pagtuo. So unsa may ano no pagpasabot aning pagtuo no atong tun-an mga igsoon dinhi sa Galatia chapter 3:6 mao kini ang giingon sa kasulatan mahitungod kang Moises mituod siya sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo gidawat siya sa Dios ingon nga matarong no si Abraham no og dinhi sa Hebreano chapter 7 tungod sa pagtuo namati si Noe sa gipasidaan sa Ginoo mahitungod sa mga butang umaabot na wala niya makita nagmasinugtanon siya sa Dios ug nagbuhat siya arka nga mao'y nakaluwas kaniya ug sa iyang pamilya ug nadawat niya gikan sa Dios ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Ang mga igsoon no si Noe no laliman ka ang pagtuo ni Noe, grabe ang pagtuo ni Noe. Sukad sa pagsugod sa pagkadawat niya sa mensahe sa Dios nga silutan sa Ginoo ang kalibutan ug maghimo siya arka aron maluwas ang iyang pamilya, no? Kay silutan o i-judge na sa Ginoo, hukman na sa Dios ang kalibutan sa panahon ni Noe. So grabe ang pagtuo ni Noe mga igsoon, sukad sa pagsugod sa pagdawat niya ug hangtod nga miabot ang mao nga lunok.
ang judgment sa Ginoo sa unang panahon. So 120 years gihimo ni Noe ang arka. Grabe nga pagtuon niya, niabot siya sa 120. Wala lang man siya taman sa ika-60 ka tuig nga wala pa niya mahuman tinuod ba kahat kini, no? Apan no, wala siya pagduha-duha. Wala siya nagduha-duha nga tinuod ba gayud nga hukman sa Ginoo pinaagi sa lunop, no, ang kalibutan. Wala siya nagduha-duha mga igsoon. Nilahutay ang iyang pagtuo. Nagpadayon siya gihimo og arka hangtod niabot ang paghukom sa Dios pinaagi sa tubig ug naluwas ang tibok paniya ni Noe. Ug mao ni ang giingon nili nga gikan sa sinugdan ug hangtod sa katapusan, no, ang atong pagtuo magpadayon gayud mga igsoon. Nausahay ang taong nini karong nga panahon na murag mawad-an ang paglaom, murag mawad ang pagtuo na mobalik ba si Ginoong Hesus. Tungod sa kadugay nga panahon 2000 years ago nilabay gidawat nato kini nga mao nga mensahe, gibutyag kini nga mao nga mensahe sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Hallelujah. Ug ang mga tao gipul-an nagpaabot og dili na motuo mga igsoon. No, di na motuo, nagkinabuhi na sumala sa ilahang gusto. Nagpatuyang na ang mga tao nowadays. Wala na ipagpugong sa kaugalingon. Tungod kay nawala na ang pagtuo nila nga mobalik si Ginoong Hesus sa kalibutan, mga igsoon. Ug hukman niya sa ikaduhan niyang pagbalik. So padayon ta mga igsoon, no? Nag-ingon di hangtod, no? Hangtod sa katapusan, no, atong kuptan ang mao nga pagtuo ug dili gayud kita mohatag og lugar, no, mo distansya, no, nga ang atong pagtuo diha sa atong Ginoo. Hallelujah, no? Ipasidan-an ta sa ikaduha niyang pagbalik sama sa pagpasidaan ni Kristo kang Noe nga iyahang tapuson ang kalibutan ni adtong panahona 120 years nagpabilin si Noe. Hallelujah. So diri ikaduha pangutana, unsa may kahulugan sa pagtuo? Hebreanon 1:1. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilauman ug dili nato makita. Sama ni Noe mga igsoon, gilauman niya wala pa niya makita ang lunop nga mahitabo apan iyang gilauman nga moabot kini gituhuan niya mga igsoon ug mao na kana nga sa iyang pagtuo naluwas siya, nakaplagan siya nga matarong sa Dios. Amen, no? Pinaagi sa pagtuo masabtan nato nga gibuhat ang kalibutan pinaagi sa pulong sa Dios ug ang atong makita gihimo gikan sa mga butang dili nato makita. So masabay bot pasabot ani mga igsoon, no? Kisa man ning gisgutan diri nga gisaligan o gilauman sa mga butang, no, nga dili nato makita. Kini siya mao ang atong dili makita nga Dios. No, tuod ta mga igsoon nga naay Dios ug dili siya makita nga Dios. Now Genesis 1, chapter 1, verse 1, sa sinugdan sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, ang Espiritu sa Dios nagalihok ibabaw sa kalibutan. So ang buot ipasabot nini na dunay Dios, Espiritu siya nga Dios igsoon. Dili makita ang Espiritu mga igsoon. Ug mao ni ang atong tuuan, no, o batunan nga ang atong Dios buhi siya nga Dios. Espiritu siya nga Dios ug dili siya usa ka butang nga Dios. No, o sa John 20:27, Tomas tuo ug ayaw pagduwa-duwa. Ulahan ka tumituo o mutuo bisan wala makakita kanako. Mao ni ang giingon dinhi kay kani si Juan si Tomas sa diha nga ni nabanaw si Ginoong Hesus, nagpakita siya sa iyang mga tinun-an, gisuginlan siya nga nakita nila si Ginoong Hesus, siya mitubag nga dili siya mutuo hangtod dili niya makita sa mata, no, nga ang Ginoo nabanhaw. O sa diha sa ikaduhang pag Domingo gikan sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, nagpakita siya kang Juan ug giingnan niya si Juan tuo ug ayaw pagduha-duha. Ug ningon si Ginoong Hesus, no, bulahan kadtong bulahan kadtong mituo bisan wala makakita kaniya. Kita mga igsoon karon wala ta ka makakita sa atong kang Hesukristo. Apan nituo ta nga si Kristo Jesus siya mao ang gipadala sa Dios aron magluwas sa atong mga sala.
no? Gituhuan nato siya og siya atong gidawat ingon nga personal natong manuluwas og Dios sa atong mga kinabuhi, no? Og adunay pangutana unsa man day ang pamaagi sa pagkamatarong, no? Aron mahimutang matarong. So dunay duha ka paagi, no, sa matarong, gitawag nato nga pagkamatarong maigsoon. Dunay tawhanon nga paagi sa pagkamatarong ug duna poy paagi, no? Paagi sa Dios sa pagkamatarong sa tao. Dunay paagi ang tao sa pagkamatarong, no? So unsa may paagi sa tao sa pagkamatarong natay standard sa ato, a human standard of righteousness. Mo nibot pasabot yan, no? So sa Romans chapter 9, which is sayop ni mga igsoon, no? Kaning ato ang standard of righteousness, human standard of righteousness, mali ni, no? Mali ni na nga concept. So sa Romans chapter 9 verse 31-32, ang Israel naningkamot nga mahimo silang matarong, pinaagi sa pagtuman sa balaod, wala hinuon mo lampos. Verse 32, nganuman kay ang ilang paningkamot wala gipasukad sa pagtuo kundili sa buhat. Amen, no, mga igsoon. So mga igsoon, ano kita sa mingon ta nga wala tay sala, no, tungod kay wala tay gihimo, wala ta nakalapas, wala ta sa 10 commandments nga gihatag sa Ginoo, thou shall not covet, or unsa pa ta, thou shall not steal, thou shall not kill, no? Mo nagingon din na wala ta nakapatay, wala ta nakapangawat, wala ta apid, no, nakiapid, no, sa ato ang mga kasilinganan, no, wala ta ana. Mo nang mingon ta nga wala tay sala, no, di ta mo claim nga makasasala ta. So ito wala ko kahimo ana, no? Mao na nga luwas ko, no, mahina ng tao, wala tay sala, di ta mo dawat nga nakasala. No, man nagingon nga pinaagi sa balaod, no, nga ato lang gitan-aw, no, nga ang balaod nga gibutang diya nga wala ta makasala. So mura na itong gitanaw nga moingon ta nga wala ta makasala. Apan nakasala ta atubangan sa Ginoo maigsoon, ato nang padayon ta sa atong pagsuon. Tuon, no? Amo na giingon diya nga pinaagi sa pagtuo kundili sa buhat. Ug diri sa Isaias chapter 64 verse 6, ang among matarong nga mga buhat sa malamang sa hugang trapuhan, nangalaya kini daw dahon ug ang among pagkadawtan daw hangin nga mipadpad kanamo. So ang atong mga binuhatan trapuhan lamang atubangan sa Ginoo, mga igsoon, no? Though i-judge ta by our works and deeds, pero nagbase gihapon na sa standard of righteousness according sa standard nga gi-establish sa atong Ginoo, mga igsoon. So sa Romans chapter 10 verse 3, kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa pagkamatarong sa tao. Mana nato ni, gigamit tinuon nila ang ilang paagi ug wala sila musunod sa paagi sa Dios sa pagmatarong sa tao. Kay si Kristo ang katapusan sa balaod aron ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. No? So, but pasabot naagi pa maagi ang Dios unsaon pagmatarong sa tao, mga igsoon. So, unsa man nga paagi sa Dios sa pagmatarong sa tao, no? Sa Romans chapter sa 3 nag-ingon din no? Kay si Kristo ang katapusan sa balaod aron ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Pagtuo diha kang Kristo nga siya namatay sa krus pagtubos sa atong mga sala. Amen, no? Pamaagi nga diha lamang kang Kristo sa atong pagtuo kaniya, sa atong pagdawat kaniya, sa atong pagsunod sa iyang mga pagtulunan, mao lamang kini ang makapahimong matarong kanato, mga igsoon. No? So mangutana ta, no, mangutana ta nga no nga naman nga natao man gid siya, no, nagpakatao gid siya aron pagtubo sa atong mga sala. So sa kada kong question mark, no, unsa man gid ang sala sa tao? No mo ni itong tugkaron, mga igsoon, kung unsa man ang sala sa tao nga kinahanglan man siya luwason og Dios, no?
So sa Romans 1 chapter 20 nag-ingon ang Dios. Sukad buhata sa Dios ang kalibutan, ang iyang dili makita nga kay kinaiya, ang iyang gahom nga way katapusan, ug ang iyang pagka-Dios nakita nga klaro kaayo diya sa mga butang nga gibuhat sa Dios. Sa 21, nakaila sila sa Dios apan wala nila pasidunggi ni pasalamati ingon nga Dios. 23, inaysimbahon nila ang Dios nga way kamatayon, nagsimbay noon sila sa mga larawan nga gibuhat ingon sa dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga hayop nga nanagkamang. 25, gituis nila ang kamatuoran mahitungod sa Dios. Gisimba o gialagaran nila ang binuhat sa Dios, inay ang magbubuhat. So mao ni mga igsuon no, mao di ini ang hinungdan ngano nga nakasala kita sa atong Ginoo. Amen no. Mahadlok ang tao nga makasala sa Ginoo, mao di ta mo angkon nga nakasala ta sa Dios. Apan wala ta masayod na sa ato day pagsimba kaniya nakasala kita kay dili mao ang atong pagsimba sa atong Ginoo. So mga igsoon, so naay pangutana nga atong tubagon, noon saan ba pagsimba ang Dios? No, kay nag-ingon man sila, gituis niya ang kamatuoran may tungod sa Dios, gisimba o gialagaran nila ang binuhat sa Dios, inay ang magbubuhat. No? Hallelujah. Mo na giingon diya, gisimba siya. Gisimba mao ang mga binuhat sa mga tao, sa atong mga kamot. No, gisimba na nato sa atong una-una na nga ang Dios simbahon nato, simbahon gyud siya. Mao na nga gusto ang tao nga mosimba apan wala masayod ang tao unsaon pagsimba sa Ginoo. Mao na ang tao tungod sa kahadlok nila sa Ginoo, gubot sila nga mosimba, naghimo na lang sila mga larawan aron simbahon siya apan mali di ay igsuon. No? Mali, no? Manay giingon diha. So usa ka pangutana, no unsaon man di pagsimba ang Dios? Hallelujah. No? Nga mao ni ang butang nga napakasala nato sa Ginoo ug pinaagi niini ang sala, no? Nanganak og daghang mga sala. Hallelujah. No mo ni atong tubagon mga igsoon ang pangutana, unsa man di pagsimba ang Dios? Nag-ingon si Ginoong Hesus sa Juan 4, no? 21 ngadto sa 24. Si Jesus miingon kaniya, babae, tuhoy ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang amahan dinhi ba niining bukira o sa Jerusalem. 22. Kay kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba. Apan kami mga Hudiyo nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. Apan hapit na moabot ang panahon ug karon ani-ana nga ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug kamatuoran. Mao kini ang magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya kay ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Amen, no? Sumuod ini mga igsuon, kinahanglan simbaon nato siya diya pinagi sa espiritu mo nang mingon ang Ginoo na higugmaan ninyo ako sa tibuok ninyong kasing-kasing, sa tibuok ninyong hunahuna ug sa tibuok ninyong kusog. Hallelujah. No? Tungod kay espiritu siya nga Dios, dini siya sa atong kasing-kasing. No, ato siyang simbahon. Kay dini ang iyang gingharian, dini sa atong una-una, ato siyang simbahon, nga diin ang iyang pulong atong ibutang kanunay sa atong mga una-una mga igsoon. Hallelujah. Magari siya sa atong una-una o sa atong mga kasing-kasing, kay espiritu siya nga Dios. Dili kinahanglan nga mo atubang tag usa ka mga butang. No, og didto nato isulti sa usa ka butang nga dili makastorya. Walay kinabuhi. Ang Dios sa mga igsoon, buhi nga Dios. No, og simbahon siya
pinaagi sa espiritu ug kamatuoran. Kamatuoran mao ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, no mga igsoon? Hallelujah. O mahimo ba ikadlain nga pangutana? Mahimo ba sa tao ang paghimpit o pagbalaan? Paano? No, kung mutuo kita nga si Kristo mao ang atong Dios, ug dawaton ingon nga manluluwas, ug mutuman ta sa iyang mga pagtulunan ug hinulsulan ang tanan kang sala, ug madawat nato ang kapasayloan ug pagkamatarong diha sa Ginoo. Kay ang tanan nga mutuo ni Kristo makadawat sa balaang espiritu. So mahimo nato ang pagbalaan mga igsoon, no? Klaro kayo sa diha nga dawaton nato sa Ginoong Hesus, no? Kay madawat nato ang Holy Spirit sa Ginoo, ang yang balaan nga espiritu. No, atong basahon diha sa Acts or Buhat chapter 1 verse 5. Nag-ingon ang Ginoong Hesus, ayo una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gisaad nga gasa sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo, kay pipila na lamang kaadlaw gikan karon bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Amen, no? Madawat nato ang Espiritu Santo nga gisaad sa Dios. Bunyagan ta sa balaang Espiritu Santo igsoon. Sa Romans chapter 8:13, kay kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo apan kung pinaagi sa Espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan. Amen, no? Sa diha nga makadawat nata sa balag Espiritu Santo sa Dios, no? Ma-purify na ta, o mahininluan na ta tungod kay patyo na nato ang tawhano natong binuhatan. Buhat kini sa balaan nga Espiritu Santo mga igsoon. Kay kini kita dili ta makahimo pagbag-o sa atong kaugalingon unless dawato nato si Kristo ug ang iyang balaang espiritu mopuyo sa atong kasing-kasing ug sa atong mga kinabuhi. Og parayon ta mabuhi gayud kamong mga tanan nga mga gimanduan sa espiritu ug pagatawgon kamong mga anak sa Dios. Amen. Pagatawgon tang mga anak sa Dios. Ang espiritu nga ni anato maoy maghinlo, no, sa tawhanon natong mga kinaiya. Tawhanon natong kinaiya. Anaan nato ang pagkasaputon, ang pagkadautan gayud mga igsoon. Dili nato na ikabaliban, dautan ta. No? O si Kristo lamang, diha lamang ni Kristo makabaton ta o pagkamatarong. Diha lamang pinaagi ni Kristo. Magambot ang mga igsoon. Hallelujah, Lord. Salamat Ginoong Dios sa imong pulong nga among nadawat nini karon, nakabuntagon kautuhon mga Ginoo. O Lord, akong mga pag-ampo Ginoong Dios nga pasayloa ang among mga kalapasan no Ginoong Dios. Tungod kay wala kami masayod sa among gibuhat o Ginoong Dios, tungod kay wala kami nagpakisusi sa imong pulong o Ginoong Dios, wala kami nasayod sa imong pulong. Apan niini karon nga kahaponon sa among nabati, Lord, hallelujah. Pasayloa ang tanan namong mga kalapasan o Ginoong Dios. Nakita nimo kini ang tanan Ginoo. Nasayod ka sa tanan, dayag kanimo ang tanan na among mga binuhatan. O gidawat ka namo, Lord. Hallelujah. O among kang giimbitar, namupuyo ka sa among matag usa ka kinabuhi. No among gi-welcome o Ginoong Dios ang imong balaan nga espiritu, Lord God. Namupuyo ka kanamo Ginoong Dios aron mahimo kaming imong mga katawhan nga imong gibalaan o Ginoong Dios. Lord, nasayod ka. Dili kami buot nga mimulag kanimo. Ikaw lamang o Ginoong Dios, ang among Dios. Sugod karon og hangtod sa walay katapusan. Diguna kami kanunay pinagi sa imong pulong. Kanimo lamang tanang kadungganan ug kaymayaan sa gamahan ng ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. God bless sa mga igsoon. Sa sunod natong pagtuon, maong ang second coming sa atong Ginoo. Kita ta mga igsoon. Salamat.